Laing popular nga kanta dito sa Sugbo nga anaay mga high-sounding Cebuano words kun laom nga mga pulong apan wala nagamita sa yanong panagsulti mao ang gozo sa imahe ni Señor Santo Niño de Cebu. Ang pulong Batubalani nagpasabot og magnet. Sa Guzos, ang Batubalani sa Gugma nagpasabot nga ang imahin sa Señor Santo Niño nakapadapit sa pagmahal sa katawhan. Laing laom nga pulong diha sa Guzos sa Señor Santo Niño mao ang nangilaba gikan sa root word nga nagkahulugan og beseech. Nagpasabot kini sa pangayupo tumang pag-ampo aron mahatag sa Señor ang ipangandoing butang. Idungan ang pagwarawara sa mga kamot ngadto sa imahin inigdayong kanta sa chorus.